Mga bata, init o dili? Init! Ano man? Walay arkuba. Init kayo na? Oo. Oh, ara inita, murag mabuto itong dughan. Ilalim. Init kayo atong room. Atong room init kay walay arkuba. Ang iyahang atop, wala man siya arkuba, unsa na ay gisapon jud nang tanggal naman kay karaan man kay nga room. Manang init kayo na. Lami ka adyo iligo. Ha? Init lagi bisi pag atong electric fan. Bisi pa atong electric fan og tulo ka buok. Init gihapon. Ato si ma'am gi ato bang electric fan. Ang hangin sa electric fan init o dili? Init. Init gyud. As in. Na si ma'am na nag-ilis na og blouse kay arang inita sa uniform. Kita tong dughan ka init. O pag pagpudyo mo kay masamo tag kainit og maglihok-lihok kala pag answer og tiwas.